dugo mo, O Diyos, gihugasan ang tibuok mong kinabuhi. Imong gihalad halang ka namo ang tanan namo kasalanan. Sa dugo mo, Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad halang ka namo ang tanan namo kasalanan. Sa dugo mo, O Diyos, gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Karong mga panahon na atong makita o ato ang ma-experience, especially masinati na to nga nindot kaayo nga bisan sa pandemic, makita gihapon nimo ang mga kalipay sa mga tao, kadasig sa mga tao. Hilabi na gayud kung maghisgot ta sa Pasko, di ba? Tungod kay syempre makauna-una ta nga naay gasa, naay bunos, di ba? Tapos ato ang isip nga tawhanon nga kinabuhi or kita nga nagkinabuhi sa kalibutan. Atong masinati nga diin, tinuod man nga na atay mga panginahanglanon, tinuod man nga na atay mga gusto nga maabot sa kinabuhi. And then sa panahon sa Pasko, nga ni magpahinumdum sa atoa, nga diin tinuod man nga na atay mga rason nga malipay ta. Pero atong subaybayon, atong pangitaon pag-ayo, unsa majud ang tumong ug unsa man ang kasing-kasing sa mao nga Pasko. Unsa majud ang rason ngano kinahanglan ta nga maglipay niini nga buwana o niini nga panahona. Ana pa bay rason? Nibisan pa sa grabe kangit-ngit sa imuha nga kinabuhi karon, nibisan pa mo ingon ka nga wala na koy paglaom, nibisan pagkawad-an na ka sa paglaom, or puros na lang pagmahay, kasakit, mga pag-antos ang niabot sa kinabuhi. Ato gihapong pangitaon unsa man ang rason, anaa pa bay rason nga kinahanglan ta mabuhi o magkinabuhi or kinahanglan ta nga malipay. Atong tan-awon diri. Ang pulong sa Ginoo diri sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 25. Dinhi atong basahon ug atong sutaon
unsa ang rason nganong malipay ta niining panahona ug unsa man ang dapat atong pagabuhaton isip nga malipay ang tao nga dapat or ang Dios nga dapat angay natong hatagan sa kalipay. O di ba kaha wala na ta nalipay o wala na ta nagkinabuhi nga nalipay tungod kay una sa tanan basin dili na ang Ginoo ang atong kalipay. Mao na nga diin uban ni ako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo diri sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 25. Akong pagabasahon diri ang pulong sa Dios nagaingon, mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon, tao nga matarong og dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini. Mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og mingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganlan siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babae magsabak unya, manganak og batang lalaki. Nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jesus ang bata og Jesus. Ang Ginoong Dios nagapanalangin ng daan sa iyang apolong. Ang kaning story sa Mateo kapitulo 1, bersikulo 18 hangtod sa 25. Mao ni siya ang panglantaw sa istorya sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo sa bahin ning Jose. Kung atong makita diri, atong makita nga si Jose is usa ka tawo nga matarong, si Jose is nagtuman siya sa Ginoo, si Jose atong nakita nga diin naglibog siya unsay dapat niyang pagabuhaton. Pero iyang nasabtan sa diin iyang nadunggan ang mensahe sa Ginoo. Siguro naapod siguro sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi nga dili man ta susama og sitwasyon sama ning Jose. Pero naa siguro tagsa-tagsa sa atong kinabuhi nga di naata sa usa ka sitwasyon nga wala ta kabalo unsa ang solusyon nga atong pagabuhaton. Like naglibog ta unsaon nato siya pagtimbang-timbang. Kung ato siyang hatagan og example, minahali mo sa kinabuhi. O di ba ka ikaw ginikanan tapos na imo nakita nga din ang imong anak is nakabuhat og sayop. Tapos ikaw ginikanan mo ay nakakita sa imong anak nga nakabuhat og sayop. Andin ang sayop nga iyang nabuhat. Moingon lang ta. Nakapangawat siya grabe kadako nga kantidad sa kwarta. O ikaw ginikanan mo ay nakasabot og nakabalo niini. Unsa may dapat imong buhaton? Imo bang itug-an sa pulisya para mapreso ang imong anak? Or imuhang tapigan, imuhapod nga uyon-uyunan ang imuhang anak para dili siya mapreso? Anhi nga storya, ani nato makita unsaon pagbalanse ang kamatuoran ug ang gugma. Kamatuoran ba nga naay gugma o gugma na matuod or kamatuoran? Nagingon sa pulong sa Ginoo, mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan unsa man ang nahitabo niini. Sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya or buntis siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo.
Niini nga bersikulo ato makita diri nga diin walay nahitabo kang Maria ug kang Jose. Og imposible kaayo nga mabuntis ang usa ka babae or magsabak ang usa ka babae kung wala ang similya gikan sa lalaki. So kung ato makita diri, mao ni siya ang pagpakita ang kaning istorya mao ang pagkatao pinaagi sa milagro. Pagkatao sa manluluwas, pagkatao sa Dios pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug kani siya usa ka dako nga milagro. Kung ato siyang makita diri, una nga sitwasyon sa kinabuhi ning Maria. Kung ato siyang basahon diri sa libro sa Lucas, do iyang gisaysay unsa ang kahimtang ni Maria. Dun kung ato makita diri kung ikaw or ang usa ka babae mao si Maria. Tapos maingon ka nga diin wala pa'y nahitabo ninyo sa maong imuhang bana or sa maong lalaki. And then ang kani nga storya is grabe kalisod tungod kay sa mga babae niining panahona. If mahibaw-an nga padulong sila kaslon or considered na nga kanang betrothed is considered na siyang murag kasal na jud para sa atoa. If mahibalaan sa mga tao nga diin buntis ang usa ka babae nga wala siya hilabti sa usa ka lalaki. Siyempre ang naasaw na una sa mga tao unsa man pagpanapaw, di ba? And then kaning panahona is grabe gihapon ka active ang storya gikan pa sa Old Testament, especially in the book of Deuteronomy. Unsa may mahitabo sa mga tao or sa mga babae or sa lalaki nga makakumit or makabuhat og pagpanapaw. Unsa may mahitabo sa ilaha? Patyon. Patyon sila. Panduha, bati kayo nga storya nga diin buhatan kag istorya nga ang kani nga lugar nga ginapuy-an nila is grabe ra ni kagamay nga lugar nga din halos silang tanan is magkailara. So kung gamay nga istorya nga mogawas is makabalaw dayon ang mga silingan or makabalaw dayon ang mga marites. So ato makita dire nga diin ang gibuhat ni Jose tungod kay si Maria nagsabak siya og usa ka bata nga diin lalang pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa bersikulo 19, nagingon, si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong og dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Ato makita diri, balikon ko, ang balansi sa pagkamatarong o sa gugma. Ang gibuhat ni Jose, ingon siya diri nga si Jose iyang pamanhunon, tao nga matarong. Tao nga matarong nga diin kinahanglan barugan niya ang kamatuoran. Wa nagpasabot nga diin iyang biyaan si Maria tungod kay wala siya nahigugma ning Maria. Si Jose nahigugma siya kang Maria. Pero iyang biyaan sa hilom, iyang bulagan sa hilom tungod kay siya taong matarong nga mobarog siya sa kamatuoran. Tungod kay dili siya pwede. So kung ato siya makita diri sa kinabuhi ning Jose, bugat man para sa iya nga side sa pakigbulag kang Maria, pero iya hapon lang siyang buhaton tungod kay ngano man. Tungod kay una sa tanan tungod kay nahigugma siya kang Maria. And then iyang makigbulag siya tungod kay siya tao nga matarong. Kung ato siyang sabton, siguro sa kinabuhi ni Jose, nining panahona nga nakabalo siya nga si Maria nagsabak sa maong bata. Nga sa iyang hunahuna is wala niya hilabti sing Maria. Siguro dili ni siya makatug nga kanang diretso-diretso lang. Siguro na yung mga panahon nga maghinuktok ni siya, maghuna-huna unsay dapat niyang pagabuhaton. Mao ni gisuwat diri nagplano siya. As in nagplano tungod kay lisod kayo para sa iyaha. And then bugat pud para sa iyaha. Ug siguro niini nga punto is nasakitan siya. Nasakitan siya sa pagkangan
nga din kaslunon sila ni Maria, pero si Maria is buntis. Nga wala man gani siya kahilabot. Siyempre, si Jose, wala siya kabalo, wala siya kasabot unsa iyang batio ni ini nga time. Naglibog siya, nasakitan siya. Tinod tao siya nga matarong umubarog siya sa kamatuoran, pero lisod pud sa iya makigbulag kang Maria tungod kay nahigugma siya kang Maria. Apan, ang mao nga storya, nag-ingon diri, ato ipadayon, samtang nagunahuna siya ni ini, nga iyang bulagan si Maria sa hilom, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo, og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Atong tanawon diri, si Maria, gipakita ng daan sa Dios, gipakita ng giingnan ng daan sa maong anghel nga diin magsabak siya og batang lalaki nga diin lalang sa gahom sa balang Espiritu Santo. Kang Jose mao gihapon ang gisulti. Si Maria is nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kung ato siyang sabton sa sitwasyon ning Jose, usa ka gabi ini nagunahuna siya nga diin unsaon kaniya pagbulag si Maria, nagunahuna siya ngano nahitabo man to nga nabunti si Maria o nagsabak si Maria nga wala man siya kahilabot. Naglibog kayo yang unahuna nga diin wa siya kasabot unsay dapat niyang pagabuhaton. Unsaon niya pagbalanse ang kamatuoran ug ang gugma. Apan naka-decide siya sa pagbarog sa maong kamatuoran nga makigbulag siya ning Maria sa hilom. Para ni ana pod nga dili niya pakaulawan si Maria. Apan sa dihang nagunahuna siya ni ana, unsa ato nakita diri? Diha dayon mipakita ang mao nga anghel. Nini nga sitwasyon, siguro sing Jose is natingala siya pag-ayo sa dihang mipakita niya ang anghel samtang nagunahuna siya niining mga butanga. O kaning sulti sa maong anghel, mo'y nakahatag ning Jose og saktong baruganan ug unsay dapat niyang pagabuhaton. Ang gusto na ko ipasabot ug ang pulong sa Dios nagaingon nga din mas masabta nato kung unsay gusto sa Ginoo kung maminaw ta kung unsa ang sulti sa Dios diri nato. Di ba niingon ko nga din pipila man gani sa atoa, nibisan gani sa atoa, namatay sama sa sitwasyon ning Jose pero dili sama sa moingon ta nga kanang same nga murag na kay pangasaunon tapos nabuntis nga wala ka kabalo something na ana. Pero naaman siguro kay sitwasyon nga din naglibog ka unsa ang solusyon nga dapat imong pagabuhaton. Nga mayon kag dapat man nako siya nga buhaton or kaniba nga akong buhaton, dapat ba nako siyang sugton o di nako siya sugton, dapat mao ba ni siya akong pilion or mao ni dapat di nako pilion. Natay mga butang nga maglibog kita. Tapos magbuhat ta og plano. Plano nga dapat unsa man ka ang mas maayo. Unsa may kay resulta kung mao ni siya ang dapat akong buhaton. Unsa man kay resulta kung kani dili ni dapat nako nga buhaton o dili nako buhaton. Apan kung ang pulong sa Dios or ang sulti sa Dios mo'y atong paminawon, kung unsa ang mensahe sa Dios ang atong paminawon, mao ni siya makahatag na tuog kanibang nindot nga pagbati nga diin ana ay kalipay, ana ay kalinaw, ana ang tinod nga katagbawan. Kanabang mahimutang ang imong unahuna, mahimutang ang imong kasing-kasing, mahimutang imong kaugalingon, tud kinasayod ka nga kinigikan nga mensahe sa Dios. Mo na din atong katunon niini nga panahona nga diin mas ganahan ta nga maminaw sa mensahe sa Ginoo kisa sa buot-buot ta or maminaw ta sa istorya sa uban, o di ba ka magbuot ta unsay dapat atong plano? Di ba mas nindot kung ang Ginoo mo'y nasayod kung unsay mahitabo ugma? Kung ang Ginoo mo'y nasayod kung unsa ang pinakamaayo nimo, unsa ang pinaka-best para nimo, kung ang Ginoo mo'y nagkupot sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong kaugmaon, di ba mas maayo nga diin atong isalig pod ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo? Mas nindot siya tungod kay siya mo'y nasayod sa tanan para sa atoa.
Og mao na nga nindot kaayo nga din ato pud paminawon kung unsa ang iyang sulti diri nato. Pastor, dili naman ko makadungog nga ang Ginoo makigsulti sa ako. Una, magbasa ba ta og Biblia? Tungod kay sa mga sitwasyon nga usahay maglibog ta, dagan sa mga panghitabo nga diin usahay wa ta nasayod kung unsay dapat atong pagabuhaton. Pero ang Ginoo gusto makig-istorya nimo. Og ang kaning Biblia, ang pulong sa Dios, ato siyang ibutang sa atong kasing-kasing nga diin mahigugma ta sa pagbasa niini. Samtang magabasa ka, imong makita og imong masayran nga din ana ang mensahe sa Ginoo para sa imuha. Ang Ginoo makigstorya sa imuha pinaagi sa iyaha nga pulong, pinaagi sa Biblia. Og atong masabtan unsa ang mensahe sa Ginoo. Og believe me, mao ni siya ang mahitabo. Sa mga Kristohanon nga wala nay basa-basa og Biblia, og sa mga Kristohanon nga wala nay ampo-ampo, mao ni siya ang Kristohanon nga bugnaw pa sa fridge. Kanang bugnaw kayo ang imong relasyon sa Ginoo. Ngano man? Kung nagampo ka, nagigistorya ka sa Ginoo, imong sultihan unsa ka maayo ang Ginoo, imong ipadayag unsa ka anindot ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, imong sultihan ang Ginoo. Og samtang magbasa tag Biblia, ang Ginoo makigstorya nato. Og dapat ato ni siyang kuyogon. Kuyogon nato ang pagbasa og Biblia og pagampo. Dili siya moingon ta nga pagampo okay na. Bahalag di ta magbasa og Biblia. Dili dapat ingon ini. Og moingon pod magbasa man kog Biblia wa ako nagkinahanglan nga magampo. Dapat dili ingon ini. Atong kuyogon nga din mo istorya ta sa Ginoo pinaagi sa pagampo og maminaw ta sa Ginoo pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Kung ato siyang nasayran diri nga diin unsa man ang nabati ni Jose, di ba naglibog siya unsay dapat niyang pagabuhaton? Apan sa diin nga nadungog niya ang sulti sa maong anghel nga miingon, kaliwat ni David, Jose, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ang mga Hudiyo is nagpaabot sila sa Mesiyas. Nagpaabot sila sa manluluwas. Og karon miabot na ang manluluwas nga mao si Hesus. Og naa gisabak ning Maria. Og si Jose gisultihan sa anghel og sa pagkadungog niya niini nga dinluwason niya ang katawhan sa Dios pinaagi niining bataa. Kani ang mensahe sa anghel nga may nakahatag ni Jose og kalipay. Nakahatag niya og kalinaw, nakahatag niya nga diin makalma siya o kinasabtan niya ang tanan tungod kay naminaw siya sa maong mensahe nga gikan sa anghel, gikan sa Dios. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak unya manganak og batang lalaki nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ato makita diri nga din naay attribute ang Ginoo. Attribute sa Ginoo nga diin siya is sa English gitawag nato siya transcendent. Nga sa ato pa grabe kalayo ang Ginoo. Nga sa ato pa nga ang Ginoo grabe siya kabalaan nga dili makaduol ang tao sa iyahang presensya. Ang Ginoo grabe siya kalayo tungod kay gibuhat ra niya ang tao, binuhat ra niya ang tanan nga naa sa kalibutan. Tanan nga mga bituon, ang bulan, tanan gibuhat sa Dios. O grabe kalayo ang Ginoo. Kung maghisgot ta sa pagkabalaan sa Dios, tapos ang tao makasasala, maski gamayng sala, maski mansa sa sala, dili pwede makaduol maski diha sa presensya sa Ginoo. Munang ang tao sa Old Testament, muduol sila sa presensya sa Ginoo, on the spot mamatay ang tao. Ngano man, tungod sa pagkabalaan sa Ginoo. Muna ang Ginoo is layo kaayo siya sa tao. Ug mao ni siya ang nakalayo sa Ginoo diri sa tao, mao ang sala. Mao ang sala nga diin ang ginahuna, ang gisulti, ang gibuhat sa tao nga ang Dios wala nalipay niini. Sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni siya ang sala, mao nakapahilayo sa tao diha sa presensya, diha sa gugma
sa Dios. Kung ato makita diri, sa wala pa na tao si Jesus, si Ginoong Jesus, wala pa siya na tao, is ana-ana ang epekto sa sala gikan sa unang tao nga gibuhat sa Ginoo, si Adan ug si Eva. Ana-ana ang epekto sa sala, ug mao na siya nga din sa Roma 3:23 nga di nahilayo kita sa himaya sa Dios, nahilayo kita sa presensya sa Ginoo tungod sa sala. Ug unsay giingon sa maong anghel? David, ayaw kahadlok, mga anak ang imong asawa ug batang lalaki ug Jose, nganli siya og Jesus, kay luwason niya ang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Di ba ang nakalayo sa tao mao ang sala? O si Jesus na tao para sa pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa kasalanan. Laktod nga pagkasulti, ang pagkatao ni Jesus nagdala og paglaom nga diin pwede kita makaduol pagbalik diha sa Dios. Nga niingon nga diin ang usa ka putling batanong babae magsabak unya mga anak og batang lalaki nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ningon ko nga diin ang Dios grabe kalayo, mao ni siya ang attribute niya nga transcendent. Apan naapod siya another attribute sa English nga gitawag natog immanent or immanence. Unsay pasabot niya na? Nga diin atong masabtan nga ang Ginoo grabe pud kaduol day nato. Ang transcendent is ang Ginoo grabe nato, grabe kalayo sa atoa. Apan ang immanent ang Dios grabe kaduol sa atoa. Nga sa ato pa Emmanuel, ang Dios uban or ang Dios ania uban kanato. Ang tao na hilayo sa Dios tungod sa sala, ang Dios nangitag paagi na tao si Ginoong Jesucristo para mapadul ta pagbalik sa iyaha. Mao na siya ang dako kaayo nga gugma niini nga Pasko. Mao na siya ang dako kaayo nga rason ngano maglipay ta niini nga Pasko. Ngano man, kung wala pa na tao si Jesus, tanang tao karon kaniadto og bisan pa sa mga tao nga o sa mga bata nga mataw pa, tanan padulong ngadto sa impyerno. Apan niini nga Pasko nahinumduman nato ang kadako sa gugma sa Ginoo, ang solusyon nga gihatag sa Ginoo nga natawo si Jesus diha sa putling batanong babae nga diin lalang sa balang Espiritu Santo para paghatag og paglaom nga kitang tanan mga patay spiritually. Apan natawo si Jesus para kita mabuhi pagbalik diha ning Ginoong Jesucristo og makakita ta pagbalik sa presensya og kaayo og grasya og himaya sa Dios nga pwede ta makabaton balik og relasyon sa Ginoo pinaagi ni Ginoong Jesucristo. Busa sa pagmata ni Jose niini nga storya, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Wala siya mahadlok tungod kay nasayran niya ang tanan. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus. So kung ato makita diri, ang kaning nga storya sa 18 hangtod sa 25, mao ni siya ang storya sa pagkatao ni Jesus sa panglantaw sa side ning Jose. Unsa may dapat niyang pagabuhaton? So ato makita diri nga diin balikon ko nga diin siguro sa imong kinabuhi is naa kay gidala-dala nga problema, naa ka sa usa ka sitwasyon nga bugat na kaayo o naa ka sa sitwasyon nga wa jud ka nasayod unsa ang solusyon o di ba ka ang part sa o di ba ka usa sa membro sa imong pamilya is nasa ospital tapos wala na mo'y pambayad, wala na'y kwarta. O di ba ka karong panahon na is wala na mo'y gikaon. O di ba ka ikaw estudyante wala ka naka-eskwela tungod sa kalisod, tungod kay niini nga pandemic. O di ba ka naanak ka sa ospital nga di naglisod na ka og ginhawa. O di ba ka gitagalan na ang imong kinabuhi nga padulong na ka mamatay. Ingon ani nga mga sitwasyon is grabe ni siya kabugat nga tan-aw sa atoa maglibog taon saon pagtimbang-timbang nato ang gugma nato sa Ginoo ug kamatuoran o realidad nga atong na-experience ang kalisod sa kinabuhi. Magpabilin bata nga mahigugma sa Ginoo o atong tan-awon ang kalisod sa kinabuhi nga diin mahilayo ta sa ato ang gugma diha sa Ginoo. Mao ni siya ang dapat ato nga sabton niini nga Pasko. Tinuod man nga moingon ta nga nindot kaayo nga
na ay gasa, na ay mga gift ni ini nga Pasko. Yes, pero atong tan-awon diri, ang pinakaanindot nga rason o pinakagrabe kaanindot nga gasa, mao ang gasa nga atong nasayran kung kinsa si Jesus, nga nataw siya para luwason niya ang sala sa mga tao, nga ang sala mo ay nagbitad nato palayo sa Ginoo, nga naglakaw kita patay padulong sa impyerno. Apan sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo, may naghatag natog kahayag nga nasabtan nato ang storya, ang gugma, grasya, kaluoy sa Ginoo sa matagusa sa atong kinabuhi, nga pinaagi ni Ginoong Jesucristo sa pag-ila, sa pagdawat nato sa iya, sa pagtuo nato nga siya Dios, ug atong gidawas siya nga Dios ug manuluwas sa atong kinabuhi. Atong nadawat ang pinakaanindot nga gasa niini nga Pasko. Mao na siya ang pagbalik sa atong relasyon diha sa Ginoo. Mubiya man ta niini nga kinabuhi, apan sigurado kita nga uban ta sa Dios diha sa iyaha nga gingharian. Uban ta sa Dios diha sa langit. Mo na mga kaigsuonan, samtang naminaw kamo sa pulong sa Dios, samtang atong ginatan-aw ang storya sa sitwasyon sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo sa panglantaw diha kang Jose. Atong timbang-timbangon ang atong kaugalingon, ana pa ba tay rason nga dapat maglipay kita niini nga panahon? Yes. Ana pa ba tay paglaom ni bisan pa sa mga sitwasyon nato nga murag wala nay paglaom niining tanan? Ana apay paglaom. Natawo si Ginoong Jesucristo para maghatag og paglaom. Ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo puno sa gugma, puno sa gahom sa Espiritu Santo, puno sa paglaom, pag-asa. Ana-ana ang tanan. Siguro if moingon ta nga wala na tay rason nga maglipay niini nga panahon, di ba mas nindot nga diin imo ni siyang himuon nga rason ang imong nadungog karon nga mensahe? Himo ang rason nga diin ang dakong gugma sa Ginoo nga natawo si Ginoong Jesucristo para sa kaluwasan nato, para sa pagpasaylo sa atong mga sala ug para sa atong mga sala. Himuan ni siya nga rason nga maglipay kita niini nga panahon. Hapit na mahuman kini nga tuig. Andi naay mga panahon, naay mga adlaw, semana o buwan gikan sa January hangtod sa Disyembre. Naay mga daghan sa atong mga nabuhat at tubangan sa Ginoo nga wala nalipay ang Dios sa atong kinabuhi. Di ba ka sa imong kinabuhi karon basin naa pa kay gibitbit nga tan-aw nimo gusto na kamo surrender sa Ginoo? O di ba ka naa kay paborito nga sala nga imong gibuhat nga gusto nimong i-offer, gusto nimong ipadangat diha sa Ginoo nga din nagtinguha ka nga osbon sa Ginoo? Mao ni siya ang panahon. Ang kamatuoran nga natawo si Jesus para sa imong paglaom, para sa imong sala, para sa imong kausaban. Mao na atong tugutan niini nga panahon nga atong seryosohon ang atong relasyon sa Ginoo. Dili ta magduwa-duwa sa atong pagigrelasyon sa Ginoo. Dili ta magduwa-duwa sa atong pagkristohanon. Dili ta magduwa-duwa nga nakaila tas Ginoo tapos ego na siya. Atong seryosohon ang Ginoo, ang relasyon sa Ginoo. Atong seryosohon tungod kay ang Ginoo seryoso siya nga nataw og namatay para sa ato. Og hinaot nga din sa atong gugma sa Ginoo, ato pud siyang seryosohon nga andam pud ta magkinabuhi. Dili lang niini nga panahon sa Pasko, kundi hangtod sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Atong tugutan nga ang Dios may mahimaya sa atong kinabuhi. Sa mga tao nga tan-aw nimo wala pa kay taro nga relasyon or wala pa kay sure nga naa kay relasyon sa Ginoo, mao ni siya ang panahon. Dawata ang Ginoo, dawata si Ginoong Jesucristo, isip Ginoo og manluluwas sa imong kinabuhi. Ug mao na siya ang pinakaanindot nga gasa nga imong mabatunan niini nga panahon. Hinaot niini nga mensahe nga atong nadungog karon. Atong nakita ug ato ang nasayran kung unsa kadako ang grasya sa Ginoo ug sama niini sa kinabuhi ni Jose. Atong tumanon unsa ang gusto or unsa ang kabuton sa Dios sa atong kinabuhi. Dili tungod kay naatay kabugaton or bugatan kay ta pagbuhat niini. Tumanon nato siya nga naay kalipay tungod kay nahigugma kita sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon, salamat nga diin imong gitugutan kami magatuon sa imong pulong. Salamat Ginoo sa maong mensahe nga among nadungog karon nga din ikaw na tao para Ginoo sa amo Ginoong mga kasalanan
para pagluwas sa imong mga katawhan. Ginoong Dios, salamat Ginoo sa imong dako nga grasya, gugmag kaluoy sa matag usa. Nga di nakabaton kami niini nga dako nga paglaom, dako nga kaluwasan Ginoo nga gikan sa imuha. Salamat Ginoo nga diin sa imong mensahe, especially nagpamata sa amoa, especially sa kinabuhi ni Jose, nga diin bisan wala siya nasayod sa maong sitwasyon, bisan naglibog siya unsay dapat niyang pagabuhaton. Apan salamat o Dios nga din ikaw maoy naghatag og paagi nga diin ikaw maghatag og mensahe kang Jose nga diin iyang masabtan kung unsa ang imuhang kabubuton. O salamat Ginoo nga diin nakamata kami nga diin si Jose is nituman siya sa imong sugo. Ug sama pud o Dios nga diin nagaampo ako sa akong kinabuhi ug sa ako Ginoo nga mga kaigsuonan sa pagtuo. Hinaot nga diin magkinabuhi pud kami nga din ikaw mo'y malipay sa among kinabuhi. Nga din willing kami maminaw kung unsay gusto nimo, unsa ang imong kabubuton, tod kay ikaw may nasayod sa pinaka anindot nga panghitabo sa among kinabuhi. Lord, salamat Ginoo sa tanan, salamat Ginoo sa imong kamatayon nga tibabaw sa cross. Salamat sa kaluwasan. Ug ako Ginoo nagaampo sa mga tawo nga wala pa relasyon sa imuha. Ikaw ang Dios nga diin magapakita sa ilaha kung unsa ka maayo, unsa kadako ang imong gugma, unsa kadako ang imong grasya nga naapay paglaom nga pwede sila makaduol sa imong presensya ug pwede sila makabalik og baton og relasyon sa imuha. Lord, tuguti nga diin ang imong mensahe mo ay magigistorya sa amoa karon ug amo siyang kuptan hangtod sa panahon nga diin imong kuhaon ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya ug pagpasalamat kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Pag-aawit